Good afternoon, sir. This is the ballast water management, kaduha anti-fouling system, ug ikatulo other contemporary regulation or requirements. Gisagol ran siya tanon, sir. Ang ballast water management mao ang pagkontrol sa tubig nga gikuha sa mga barko aron magpabilin sila nga patas ug luwas ug gipagawas kung nagkarga og kargamento. Ang pag-una nga katuyuan niini mao ang pagpugong sa pagkailap sa invasive nga mga organismo gikan sa usa ka ekosistema ngadto sa laing nga makadaot sa tahanan sa hayop, pangisdaan ug ekonomiya. Ang mga barko nagamit og mechanical, physical, chemical o hiniusa nga pamaagi aron patyon ang mga peste ug kinahanglan nilang sundon ang internasyonal nga regulasyon sa IMO. And ang kadua, sir, ay ang anti-fouling system. Mao ang patong o teknolohiya nga gibutang sa kinataho sa mga barko ug uban pang struktura sa dagat aron pugngan ang fouling ang walay gitinguha sa pagtubo sa mga organismo sa dagat sama sa barnacle, algae ug tahong sa mga bahin nga nakalubog. Mahal na ini kay ang fouling makapatas sa drug nga nagpataas sa gasto sa gasolina ug nagpagbag-o sa bilis, makadaot sa kagamitan ug makapahatag sa mga invasive nga organismo sa bagong ekosistema. Gigamit kini sa duha ka paagi sa biocidal patong nga adunay chemical nga makapatay o makapugong sa mga organismo. Kaduha, walay hilo nga sistema sa masapsay nga ibabaw o electric ultrasonic nga pagpugong sa pagdikit. Mga to, sir. Ug ang ikatulo kay katong contemporary nga bayaning angkos ang konstitusyon sa dagat nga naghatag sa batas sa tanang kalihukan sa dagat. Marpol ang pinaka kompletong kasunduan batok sa polusyon gikan sa mga barko nga adunay punom kabahin, langis, chemical, basura, hangin og unsa pa na, sir, adunay 2020 adunay 2020 sulfur cap og EEXI aron ma-minusan ang greenhouse gas. London Protocol nagdali sa kadaghanan sa pagbutang og basura og dagat. Sa OPRC nagmando sa mga plano para sa pagtubag sa pagbuo sa langis o makahilong sangkap. Thank you, sir.